Sa laing dugoong insidente sa Eastern Visayas, gipasakaan nagkaso sa kapulisan ang mga sospek sa pagdagit ug pagpatay sa kanhi Vice Mayor sa Abuyog Leyte ug sa iyang anak. Gikan sa Police Regional Office 8 ani ang live update ni Nico Sereno. Nick? Yes, may aniya kita kagawas sa Police Regional Office 8. Camp Ruperto Kang Leon. Kunin karong hapon so sa press conference gipahibaw sa kapulisan nga mipasaka na sila og kaso batok ni atong tulo ka mga suspitsado sa gikatahong pagdagit ug pagpatay sa kanhi Vice Mayor sa lungsod sa Abuyog ug ang iyang anak. Gipasakaan nagkaso sa kapulisan ang tulo ka mga suspitsado nga gihong responsable sa pagdagit ug pagpatay sa kanhi Vice Mayor sa Abuyog Leyte ug iyang anak nga puros mga negosyante. Nahitabo nitong Hunyo 27 ang mga insidente kundi katahong gidagit sila gikan sa ilang warehouse sa lungsod sa Mayorga, Leyte. Human sa pipila ka adlaw, nakit-an ang ilang patayng lawas dito na sa Silago sa Southern Leyte. Ang tulo ka mga suspect nga gihong misibat paingon sa Luzon nahug na sa kamot sa mga otoridad dito sa Pasay City. Karong adlaw lang ang Police Regional Office 8 misangat og kaso sa Piskalya dinhi sa Leyte. 2 counts of kidnapping with homicide ang ilang gipasaka. Matod sa kapulisan, kaila sa mag-amahan nga biktima nga sila si James Bohol o Carlo James Jimbo Bohol ang mga suspitsado kay regular ni sila nga mga kliyente sa ilang negosyo. Kabahin sa motibo, wa pa kaayo mo detalye ang PRO 8 kay padayon pagkuhaan sa statement ang mga suspitsado. Pero di sab nila ipadaplin kining motibo sa gikatahong utang. Samtang gipasalig sa PRO 8, gitutukan nila ang maong kaso para sa mahatagan og hustisya kining gidangatan sa mga biktima. Atong paminawon karon tipik sa pamahayag sa mga opisyales dinhi sa PRO 8 sa Eastern Visayas. We are pretty sure that our evidence gathered are strong for the conviction of the 3 suspects. Kanina po na-final na natin the true inquest proceedings and we are waiting for the resolution. From Mayorga, they travel to Silago. Then from Silago, they travel going to Basay, Basay Saman. Then they transfer to another getaway vehicle. Then from Basay, travel to Santa Clara, Alin. Then tumawid towards Sorsogon. Then Sorsogon to Luzon. While this operational success cannot undo the tragic loss of 2 victims, it marks the beginning of accountability. And we hope that this development provides them with assurance that justice is being pursued with urgency and determination. Subay niini nagpasalamat ang kapulisan sa tanan nga mga units kay ilang kaabag alang sa daling kasulbaran ning maong kaso. Subay sa pagpaabot karon kun dunan unya resolution ang piskalya sa ilang gipasaka nga reklamo. Nanawagan sab sila sa katawhan nga kun na may ma-monitor nga mga kadudahan o mga illegal di magduha-duha sa pagsumbong sa ilang mga buhatan aron mahatagan kini og resolusyon. Mao kanang latest gikan dinhi sa Leyte, Luan. Daghang salamat, Nico Sereno.